si ano nara karga na punta ron. So dili gid mawala no nga sani nagay alalay ni kay perting lisoda sa dalan. Kaning mga panginabuhi bisag ingani agi na lang namo ni kuan sani. Iagi na lang kalingaw ba good vibes para way kapoy, agi katawa. 14 kasako rin ang karga ni. Ba't nga gusto na mo testing si ikot ang kaban. So di ni siya habal-habal driver, di pa discount lover. Gusto lang yun niya nga mo testing daw. Testingan niya kung unsay dagan aning aning trabaho. Okay. Ang driver aning nga motor si Ameng na op. Ah, largo. Maayo man dahil sikot, Meng. Ah, largo. Largo. Bada kay dire guys oh. Lisod pero nay mabili nung tulo ka sako alanganin pud balikon lisod kay layo. Dalo na lang tanan. Abiyo. Wala. Awa na palong oh. Grabe pawera bata. Oy. Di mo kaya. Kaya lagi na. Bahala kayo. Engine ba engine? Di mo kayo lubak engine eh. Primera. Di mo pa. Oh. Practice ba? Hindi lubak. Ala na engine. Malalay na. Sinang ina, hindi lang. Oy. Kumana mo. Diesel. Pachenis pala. Di ka patay oy. Patya. Patya. Na. Meron lang. No. Anda ayo break abante. Ayo break abante. Di mo namatay, may. Ha? Di puyap. Di break. Bila nang abante din. Di break. Isa. Tingin na. Di break. Sikot. Klaro kay abante ba full break na. Ay sa kibira pa. Ay ang kulit oy. Oh, fights. Break ba? Ni lang. Break ba? Warrior man yapon. Ay pot break ba? Warrior na yan eh. Gahi din mo.